everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs, and today let's talk about make a choice. Let kabuhi stay or go away. So diha sa itong thumbnail ato nakita nga ang akong gibutang diha dagat, because ang akong pangutan is, have you visited the sea lately? Kita mga kabuhi unon, dunay mga GERD, dunay mga acid reflux, nakaadto ba kitag dagat? When was the last time we visited the sea? So, atong makita nga ang sea, ang dagat, doon nagyudaghang health benefits diha. Fresh air, sea breeze, the beach, the scenery, kanang the sea, the roaring waves, or the beautiful kanabang hampak sa lapihan sa mga balud. Makaayo-kaayo ka na siya sa ato ang health, no? Nya walking to and fro. Mutanaw sa mga mangingisda. So, ang dagat is maayo gid kaayo nga medicine for our health issues. So, make a choice. Visit the sea. Dili kaayo ko sa mga waterfalls or river, although refreshing sila, pero okay man pod sila, okay man pod, pero mas more on the sea is kanang known for its health benefits, no? So make a choice. The choices that we make will determine sa klase sa kinabuhi nga atong pagpuntahan, quality life, no? Lain pa, because we are talking about kabuhi, we are talking about GERD or acid reflux. It is also our choice to magpabilin ka ng kabuhi or atong papahawaon. So, unsa na atong buhaton aron hinay-hinay nga mahawa na siya sa ato ang lawas, ang kabuhi, ang acid reflux, mauni. The food intake, we have to make a choice. We have to make a choice, no? Unsa atong kanon. Tingali, sumulan na kaayo mo, anang balik-balik ug ingon sa mga doktor nga, avoid this food, avoid this one mo ikana, kana mo dili, no? Murag gikapoy na tingali mo ana, so ani una ko ni pag-istorya. Make a choice. Kung gusto kita nga ang kabuhi mawala sa atong lawas, sa atong ang sistema sa atong lawas, or maulian gud kita, pilion nato katong mga pagkaon nga dili appealing sa ato ang taste buds. Kuha ninyo? Kanang mga pagkaon nga dili ganahan ang atong taste buds, dili ganahan ang atong dila. Kanang dili ganahan si dila anang pagkauna. Pero ganahan si tiyan anang pagkauna. So aso ni atong palabihon, ang dila o ang tiyan? Sa ako, I have to choose may titian, because siya man dito mooy og sa kuan pa end user, no? So kung ang atong kanon dili ganahan si dila, why problema na si dila, matulod na siya, because we have saliva to help kanang mo pa digest, mo pa humok sa tong pagkaon, then tunlon na siya, malipay ang tiyan, no? Di ba? Dili mamuot, dili ma-please ang ato ang dila, pero ang atong tiyan okay kaayo, so wala tay kabuhi. Ang acid dili kaayo kabuga. O pero kung in love gyud ta sa acid, ganahan gyud ta nga magpabilin ang acid reflux or ang atong kabuhi, pilion nato ang mga pagkaon nga ganahan kaayo ang atong taste buds, ganahan kaayo ang atong dila, pero ang atong tiyan di gyud ganahan. Muna mag-antos gidayon ta, no? Mamugnaw din tag panington ta nga bugnaw, mura din tag malipong, mura din tag kasukaon, mura din tag maglain atong tiyan, no? Because atong gi nurture, atong gi buhi og maayo si kabuhi. Pinaagi sa pagkaon sa mga paborito sa atong dila, pero dili ganahan ang ato ang tiyan. Kung gusto ta nga muhawa ang kabuhi, atong palabihon, atong pilion, let us make a choice
katong mga food nga bland gani katong dili jud ganahan ang atong dila, no? So if you want acid reflux to stay, kaon sa mga lagmi nga pagkaon nga ganahan kay nga atong dila pero dili ganahan ang atong tiyan. Pero kung gusto kita nga ang acid reflux or kabuhi muhawa sa ato ang sistema, kaon sa mga bland food, katong mga pagkaon nga dili ganahan ang atong dila pero ganahan kaayo ang atong tiyan, no? So mo na the choices that we make, this can either kabuhi will stay or go away. The choice is yours. Napaniay sa ato ang drink. Kung ganahan ta nga dili magreklamo nga atong tiyan, water, water, water. Tasteless, colorless, unya calorie free, water. Although dili ganahan si dila, pero ganahan kaayo si tiyan. Pero kung ganahan pa gyud ta nga maglain atong ginawa, well, naidagang soda, di kolor. Kana mga di kolor na ilimnon, buginay ganahan sa atong dila. Ganahan kaya atong dila anak, pero ang atong tiyan dili. Dili. Mo kuan siya, magrebelde ang ato ang tiyan, no? So sa ato ang food, sa ato ang drinks, the choice is ours, yours. Muna, kabuhi, go away. Choose bland food. Kabuhi, I love you, you have to stay. Choose the sweet, kaning pleasing to the taste ng mga pagkaon. And kabuhi will stay, no? On my part, di ko ganahan. Gusto na ko nga ang kabuhi muhawa sa akong sistema. Anyway, kung muhawa na siya, sa hinay-hinay, mahil ang akong lawas, makakaon na ko anything. Just like pareho karon, no? I can eat almost everything na. Little amount. I can eat lechon, pero inaana ra kada ko ang panit, no? Dayon mga unsa diha mga kadong mga medyo salad I can eat, pero gamay lang, no? So ingon ana, make a choice. Visit the sea and the food intake, the drinks. Choose the bland food and drinks, and kabuhi will go away, or choose the pleasing kaayo to the taste buds and kabuhi will stay. The choice is yours. Have a good and godly day, everyone, and bye for now until the next vlog. Have a good and godly day, everyone. Visit the sea. And then, if you like the content of this video, this channel, click the word subscribe and the bell button, and please like and share. Bye-bye, hangtod sa sunod nga topic. Please comment naman kung sa inyong gusto nga atong pag-baylo-bayluan o panguna-huna, no? Your comment counts much. Bye for now and hangtod sa sunod.